Sa ba na? Akong buhaton ng adlaw magkuhan ko kasoy oil kay kuriko na makuron. Kasoy oil. Nya napoy lamok sa mo dagat kay lamok sa mo. Nagato ko ng pirto. Nagpalit ko baygon. Kay pwede yung nagkanan lamok dagang mamag nangatom nila. Tungod nga na sa pandemya. Nangatom ni. Ya, nagpalit na po isda dito og manok. Rapi na hapon, nagpalit ko kanang tilapia. Among sudan pa ni hapon. Bibirong dar. Akong bato ni nangatol ba kung ala. Lawas. Palit ko sa balik-balik ba kasi kuwil. Ya. Dani ni nama. Mo na akong balay. Kani tuktukon na ko kanay kwarto ni. Wa na suga kay wa may gamit sa wa ni pambayad. Kani mo ni akong kwarto sa kumbata. Ay suga. Kwarto sa kumbata. Nga. Kanay kwarto gyud mo sa kumbata. Caster. Kani nga napokoy gamay nga tindahan. Nag-iusok yun lang kay Igana na, kamera area kay sa ko magkipotag-biling sa kurente. Hala? Pag gawin na... Subscribe lang. Like, share. Saan ba nalulit eh? Ito, na-record kanina? Record ba? Ha? Na-record. Ano ka? Exercise, pawasan lang. Mag-exercise ito, kaya kung hydro kayo. Tungkol sa padinig sa mga musaka atong Saka ang... Saka. musaka atong blood pressure. Saka ang... Blood pressure. Bago malay ka og background. Ano na siya? Ano na yung kilit? Yan ay bumbungan ko. Duway na kong bata nga kuha. Kinder. Kinder high school. Pikit ko ito. Karoon na exercise na kay. May mga batang daw. Dahil iyon na pala. Telepon. Tungkol sa pandemya ba? Ibang ng mga tao kaya may kaon. Walay bukas. Tagasala makalakaw. Muna ko inununan ni ato kupir ko. Nagpalit po ko limonsito. Limonsito na ko, hinog na na. Hinog na kong limonsito. Limonsito na ko, hinog na kong limonsito. Ang ako limonsito, hinog na. Ato kupir to. Ay, inununan ako ba? Muna inununan ako. Tuloy na mo. Oh. Sinununan. Huwag lahay. Agad ko pala yung video. Lahay mo kayo. Dito sa balay, susunod ba?